Ang kalibutan karon nangandoy gyud og kalipay, unya sa ilang pagpangandoy og kalipay naningkamot gyud nga isalikway ang mga kasakit. Mao na nga usalas example ana kani kunong kaminyoon, kuan man gining kaminyoon, makalipay man gina siya pero naa sad nay kasakit. So ang gibuhat karon magminyo, ang uban gani magpuyo-puyo para makatilaw sa kalipay sa kaminyoon, nyag mo grabe na gani na nagani kasakit, divorce dayon. Mao na ang Pilipinas na lang kuno og ang Vatican City maoy way divorce bill. Ang tanang mga nasod tibuok kalibutan na anak kunoy divorce bill. Nya nga ato dinhi murag duol-duol na sad. To naman sa kuan, naman sa Senate. So hapit na sad usa na lang gid unya ang Vatican na lang. Kay kasagaras nagpuyo dito mga pari mga madre tingali, ala way minyo ay wa say divorce. Mao na maningkamo ta pagkabot og kalipay nya isalikway ang kasakit. Lain na sad kana kunong magdog ng babae og lalaki, kanang sexual activity ba, lami gyud kuno kay na makalipay na ambot wa kasuway na. Kamo no mo nang daghan kayo karon ang mag premarital sex sa mga batan-on, mag extramarital sex kanang kabit-kabit, napagyoy same sex union, kay lami gyud kay nang sex. Pero ang pagdawat sa bata nga bag-ong matao kapoy makaguol para sa kalibutan karon, mao nang kusog sa kaing abortion. Kusog kaing abortion. Matod pas Google, based on WHO nga record, adunay average kada tuig nga 73 million induced abortions in the world every year. Nya kung i-divide na sa 365 days, average number of days in a year, mag-average kuno 200,000 ang abortion kada adlaw. Mao ba na? Sakto ba na nga pamaagi aron malipay ta, isalikway ang kasakit? Pink ang atong gisulob karon. Ang ato sang kandila, tulo na kabuk atong Advent wreath, tulo na kakandila ang gidagutan. Ang pink mo'y gidagutan, simbolo ni sa pagmaya o sa kalipay. Ug unsa man gyud tinuod nga makalipay nato, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo o sa unang pagbasa hasta sa atong ikaduhang pagbasa, gasigi jud ingon paglipay, paglipay. Unsa may rason? Unsa man? Kay sa taliwala kaninyo anaa ang dako og santos sa Israel. Ang tinuod ay makalipay mga igsoon kana di ay mupuyo na ang Ginoo diha uban kanato. Sige, lingya imong tupad ingna nana ang Ginoo diha nimo. Nana? Pero kung ang yawa gani mo'y magpuyo din hinato, pertig yung gubuta. Pertig yung laayas kinabuhi, basta yawa mo'y magpuyo. Nya unsaon man nato pagkasiguro nga Ginoo nagpuyo nato, kanang wa tay sala. Ginoo ang nagpuyo. Unsa man sa itimaan nga ang yawa mo'y nagpuyo nato kung naatay sala. Gilain na sang lingi sa imong tupad, ing nawa kay sa nawa way sala. Ang uban wa gyud nilingi, klaro kay na sad-an. Unya ang awhag sa Ginoo pag-abot na niya nga giawhag sa mga propeta, labi na gyud ni San Juan nga magbubunyag, the greatest prophets of all times, nga mao gyud siya nag-immediate prophet nga ning andam sa dalan ni Hesus sa iyang paagi sa pagpangluwas. Ang awhag gid ni Juan nga magbubunyag, biyai ang inyong mga sala. Biyai ang inyong mga sala.
Nya unsa may ipuli? Tuuhi sunda ang ebanghelyos Ginoo, ang sugo sa Ginoo. Kana ra gyud. Simple kayo. Kanang sugal sala na. Sala dili. O ihunong unsa may iilis? Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ipanghatag ang imong pagkaon, ipanghatag ang imong kwarta. Sa sugal, kumkuman, ako na ning imong kwarta, ako na ni. Nya bingos ka baw sa ko karon, sugal god. Pero ang makalipay di ay ang Dios non ipanghatag. Sige, linya imong tupad. Ing na mag-scatter pa ka? Na mag-scatter ka? Mag-scatter? Ayaw, ipanghatag na. Panghatag. Muna din ang atong gibuhat, dili scatter, dili tungit, dili online sabong, dili na mga swirtris. Ang ato din palit og slat. Palit og slat, panghatag. Og ang tanan nga namalit og slat, malipayon. Ang tanan sang nakatagamtam sa atong mga slots nga natigom, malipayon. Ang nahatagan og bugas, ang nahatagan og mga balay. Karon gani nahurot na gyud ang atong CTU-MM. Pakpak. Ang atong total nga halin niabot gyud 70,344. So ni sobra og 344 ka slots. Mao nang lipay kay ta. Siyam naman to atong nahuman nga balay karong si Manaha nakahuman gitag 4 ka buok. Tanaw mo? Sige. Number 10 nga balay atong tanawon. Mauna ang naong sa balay. After. Di ba? Murag di man din ako makita diri. Ang ika-number 11. Na siya. Ganahan mo na ang puyo balaya. Orang-arang sa nung jutay. Kanya, after. Nya. Ang ika-12. Mauna siya before. Ang after. Okay. Ang ika-13. Ganahan mong puyuan ang balaya. Mandoy sa kaglain. Ang after. 60 na kayo. Atong pakpakan, atong mga panday. Salamat kayo. Wata magsugal. Wata mamasin. Diha na mga sugal. Wata mamasin. Ana mga kuang-kuan diha. Ilad-ilad. Ang ato nang hatag kita with love. Ang ato sang SBF dag para sa atong kumbinto, manhuman na rabagid atong kumbinto, naapatay 14,059 ka slots, tag 500 pesos. 45,941 ang atong halin. Yan nasad ni 16 slot challenge, niabot na sa 339 ka 16 slot challenge. Nisugod nag-operate ang atong elevator. Sad to say, na ay depikto. Ang naatlan rabas depikto, maura bagay pag-testing nako ni sakay ko dito. Gikas 4th floor. Testingi fa there. Kay mag-load testing ta. Uno may kabuok. Pag andar yung hunat na gira, pug niya, umot o kalit ba? Na kung ano man siya, overload ni Father. Unsay overload nga dipiktoso man day ang inverter. May gay kuno kay wa mi gilahos nga tos ubos. O gilahos pa, awa na gibilaran na unta ni Ron. Among sa to kunuhayng nindot nga elevator mo nang gi-communicate nila sa supplier, ilisan mudagan pa kunog mga 2 weeks gikan karon una pa na ma-replacean. So nakahuna-huna ko nga inig replace ana mo testing naman sa load. Kamo na lay akong patesting. Di ko mo testing na. Mura akong nagatilaw tagam ato.
Kupot ko na dito sa 4th floor gikan, ay busda ka nga to, of ground floor. Kamoy testing ha? Mo announce lang niya ako nga aning udlawa testing, load testing ba? Mana. Pero bisan pa man ana, malipay ta kay hapit na gid siya mahuman. Diri na finishing touches na lang ato. Trabaho na to ron ang atong kitchen. Ato dito mga finishing touches na. Salamat kaayo pero napatay bayronon. Unya ang atong bag-ong slot kaning Santo Niño's Healing Gifts is in HG para ni sa ato karong Christmas celebration og sa Pista Senior na maligya tag 40,000 ka slots na ay 1,033 pa ang atong halin na pay 38,967 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na sa nisiyagya po'y challenge, hilig man tag challenge, 25 slot challenge kay kuan maron Jubilee Year 2025. Nya 25 slot challenge tag 2,500 per challenge. Gusto mo challenge sa SNHG 2,500. Nya ang ato sang lugaw slot para karong misa di Galio magsugod na ba ta ugma 72 ka slots atong gibaligya tag 3,500 ang atong halin 50 na ka slots 22 na lang ka slots ang available. Pakpakan na to ang namalit na to mga slots. Thank you kaayo. Ako lang ning gisgutan kay mauni ang makalipay nato. Wa pay namalit og slot dinhi nga wa mo testimonya nga wa malipay. Bisan pagtanaw na to ilang kinabuhi nga murag gidimalas pag humagpalit og slot sama adtong nipalit og slot nga cancer free unya pag humagpalit og slot na stage 4 og balik. Pero pag ka stage 4 na niya nibalik diri og nipalit pag og slot. Kay matod pa niya, Father, lahi kay akong gibati katong sa una gool kay ko nga na cancer ko. Lipay ko pagka-cancer free nako. Pag human ako palit og slot, Father, 14 akong lipaya. Karon nga nibalik akong cancer, nya stage 4, excited na kong mamatay. Ninduta na, no? Hilinga imong tupad. Inaganahan kag stage 4. Ingna ka, no? Naga stage 4. Uy, bahala nag-stage 4, basta malipayon. Di ba? Magunsa man og healthy kay ka, pero nag-depression. Naidaghan kayong healthy, niambak sa building aron mamatay. Na ay mga dato kayo, successful kayo, pasar gyud board exam, top notcher pang uban, unya naghikog after some time. Di ba? Kanindot anang wa ka kapasar sa board exam, unya happy ka. Nganuman kay naas imong kasing-kasing ang Ginoo. Ug unsa may timailhan ang imong sala imong kayang biyaan. Biyai ang sala. Labi na ginang paghigugmas kwarta, paghigugmaan ang kalami, o paghigugmaan ang gahom. Mao na hinungdang naggubot na ron ang atong nasod. Wa na mag-igo, nagkagubot na sila unsaon paggamit ang kwarta. Tiaw mo ka na, kay bawa mo ana rong hot kayong isyo, nga ang PhilHealth sa budget sa 2025 nga 6.3 trillion ang PhilHealth zero budget. Zero. Ang PhilHealth mo'y gikinahanglan sa tanan nga mga kabos. Maunta na'y atong panagang sa gobyerno para sa pagpa-ospital sa mga kabos gyud kaayo. Mauna no'y zero budget. Ambot lang. O sakto ba ning ilang gibuhat, pero iampo lang nato wa makapalipay sa kadaghanan. Bisan pa ang ilang mga rason-rason diha wa na makalipay kay the fact nga zero budget nimo ang musagang sa panginahanglan sa mga labing kabos nga maospital. Ang message ana wa kay gugmas mga kabos. Di ba? Bisag unsa pay atong rason. Parehara ko na nako, gamisa ko dire. Moingon ka, ada, dato naman ang pari. Ay nalaghog kulikta. Sakto na, dili.
Nya mohog jud ka mos kolekta. Kana congratulations. Mao na iampo nato. Higugmaon gyud nato ang atong isig katao. Mao nang niingon diri sa atong unang pagbasa sa atong gospel, kung naa kay duha ka sapot, ihatag ang usa ngadto sa way sapot. Kung naa kay pagkaon, bahini tong way pagkaon. Kung naa kay asawa, bahini tong way asawa. Kung naa kay bana, bahini sa tong way bana. Pero wa kay uyab, ayaw pangayog uyab. Ayaw sag pamahin og uyab. Di ba? Ayaw pamugos dawata. Nya ang labing nindot kana gyung gitawag nato pag-antos. Si Kristo nag-antos alang kanato. Wa gid unta siya'y angay pang-antoson kay didto naman siya sa langit. Nag-antos siya para nato. Mo nang nangalipay ta tungod sa iyang pag-antos. Gilingi ay mong tupad katapusang lingi. Ang di mo lingi, way kalipay. Ingna siya promise. Ingna promise. Antoson tika. Sige, na promise. Antoson gyud tika. Maingon din na siya sana all. Di ba? Sige, manindog na ta katong gustong malipay.